Yo, what is up mga karong turn? Karong adlaw manglimpyo ta og shoes aron atong ipadayon ng side hustler. Gara. So andam na ko mga karong turn. Kani ako mga panglimpyuhan. And this is our materials for today's video. Okay, so start na ta mga karong turn. So dire mga karong turn akong gihubad ang mga kuan ang iyang liston. Ya gibuhat na din ako og kanang kuan soft bristle brush para sa babaw. Ato ra nang hinahinayan diha kay para dili maguba ang kuan ba ang iyang panapton ana. So later on ako ipakita ninyo ngano. Yo mga karong turn. Karon kay balhin ko kay murag medyo taligsik magamay. Balhin ko dito speakers at ito ta magtiwas ito. Balik ko lang ko ng uban lakman. Ato lang taagi sa speakers. Ano. Okay. Okay. Alright. Yo. So man ako limpyo sa mga shoes. So mao ni siya ang akong nalimpyuhan karon. Ano rin siya dili ni siya deep clean kay na may deep clean asay sa kuha kay kanang quick clean. So ang akong gibuhat quick clean ra kay para dili siya mabasa ang ilaw no kay para masulob gyapon siya, dali ra siya masulob kay dali ra siya mauga. Okay, karon inikikap nimo mauga na dili kay siya basa ana. So mao na siya ang proseso mga karong turn sa paglimpyo sa sapatos. Sa ako ang own kanang technique no. Lain-lain man kada cleaners, lain-lain mag style. So sa ako na ako'y gitawag og deep clean, asa ko'y quick clean. Kaya nga, kuan pod na apoy color restoration, kung kanang faded na dyan kayo ang iyang canvas, pwede na to na mailisan. So, maura na siya mga karong turn. Maura na siya ang final result sa ato ang paglimpyo, no? Yan siya. I-air dry ra na siya. Imo ra nang i-air dry. Butang ra nimo siya diha. Sagdaan ra nimo siya hantod nga mo evaporate ang iyahang kanang basa-basa. Kaya dili na pwede ibuwad sa init actually ang mga sapatos kay naaman ni siya glue mga karong turn kani diri. Nani siya papilit. If imo na ibuwad sa init, mapahumok na siya sa shoe glue nga naa sa kuan. Mo na uban mga langkat, may hibong sila ano mo ni mahal ta niya ako sapatos ano inani ni. Wala na siya sa kamahal no sa kabratohon na sa pag-amping mga karong turn. So kana ra siya no. So sunod kung kamo manglaba mo sa inyong kuan or manglimpyo mo sa inyong shoes, ayaw gyud ninyo kanang malmala paglimpyo. Alagain ninyo kung mahimo magpalit og soft bristle brush o hard brush. Okay? So ang kaning soft ang gamit ani para ni siya sa babaw. Ari nimo sa kuan sa babaw diri no. Butang nimo sa babaw. Then ang kaning hard brush kani
ari ni siya sa sole, ari dire sa lapalapa. So dili na siya pariha makarong turn, dili pwede nga ang imuhang kuan, ang imuhang hard brush i-brush nimo sa tanan kay mo na mga gisi ang canvas. Kay lain na ba ni material, na suede, na canvas, na leather, so lain na siya brush. Okay, so mao ra na siya makarong turn. That's all for today's video. See you next time.